Gikabalak-an karon sa mga residente sa Poblasyon 3, Poblasyon 1 Boulevard ug sa Barangay Luok sa Villanueva, Misamis Oriental ang discoloration sa tubig dagat. Base sa advisory nga gipagawas sa Villanueva Municipal Environment and Natural Resources Office nga nakig-koordinar na sila sa Philippine Coast Guard ug sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 10 aron masuta ang hinungdan sa maong discoloration. Gipasabot sa Menro nga samtang naghimo sila og mga lakang sa pagsuta niini, giaghat karon ang publiko nga likayan una ang pagkaon sa mga isda ug ubang lamang dagat nga makit-an sa lugar. Kinahanglan usab nga siguraduhon nga limpyo ug luto pag-ayo ang mga seafood nga kaunon ug likayan ang paglangoy o pagligo sa dagat nga adunay discoloration. Kay baluan nga niadtong nakalabay nga semana aduna usab na matikdan nga discoloration sa dagat sa Barangay Gracia ug Barangay Baluarte sa Taguluan. Apan gihupay sa Taguluan Menro ang kabalaka sa mga residente tungod kay resulta lamang sa algal bloom ang pagbag-o sa kolor sa tubig dagat. Ang algal bloom usa ka paspas nga pagtubo ug pagdaghan sa mga algae nga maoy hinungdan sa pag-usab sa kolor sa tubig dagat. In the heart of changing lives, Brigada J.M. Salise sa 102.5, Brigada News FM Cagayan de Oro, the Music and News Authority.